Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Tino ug padayong nagapalayo sa nasod pero usa ka bagyo pa ang dapat pangandaman. Ulahing nasiblatan ang bagyong Tino sa gilayong 355 kilometers northwest sa Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Base sa 11 a.m. bulletin, gisaka gihapon ang signal number 1 sa Kalayaan Islands pero posibleng iubos na kini sa mga mosunod nga oras samtang nagapalayo ang kanhi bagyong Tino. Sa latest track sa Pag-asa, posibleng musulod ang bagyong dunay international name nga Phuong Nguyen ugma sa gabi o Sabado sa kadlawon ug tawagon sa local name nga Uwan. Sumala sa Pag-asa, nagpabilin ang tsansa nining mahimong super typhoon. Moduol kini sa sidlakan sa Visayas ug Luzon hangtod sa posibleng landfall sa northern o central Luzon sa Lunes. Tungod sa trough sa kanhi bagyong Tino, amihan ug shear line, dunay tsansa sa ulan sa pipila ka bahin sa nasod. Sa Mindanao, base sa dato sa Metro Weather, posible ang ulan sa pipila ka bahin ug dunay lugar nga ulanon ug kusog busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide, mga kapuso.